Mga igsoon, kumusta? Nagiuban na usab kami kaninyo sa Confraternity of the New Apologetics, ingon man sa kampana ang tingog sa kapingawan. Atong tinguha nga nining pagiha, mapaabot kaninyo unsa ka importante ang mga pagtulun-an sa simbahan nga Katoliko. Nining tungura ang atong himuon nga hisugutanan mao kining baptism or ang pagbautismo ug pagbunyag. Tungod kay makita nato ang pagka-unique sa simbahan Katoliko sa kwahi lugar sa uban nga mga pundok. Kini si Brad Clive Kalimutan mahig-uban kaninyo sulod sa pipila ka gutlo. Ang pulong baptism makigsuonan gikan kini sa Greek nga baptismos. Apan dunay mga kontrobersiya mahitungod niini kung unsa man no ang buot iba sa buot sa atong Ginoo tungod kay duha ang gitawag nato makigsunan nga root word sa pulong nga baptismos. Una, we don't deny ang usa sa mga root words nini mo ang pulong bapto nga nagpasabot og to immerse. Muna nga daghan sa atong makigsunan labi na sa dili Katoliko nga gina-immerse nila ang ilang baptism. Sa Katoliko gidawat gyapon nga mood of baptism. Apan sa laing bahin ang usa sa mga root words sa gitawag nato nga termino nga baptismos mao ang baptizen. Og ang baptizen nagpasabot kini og pag-cleanse, paglimpyo or paghugas. Kung tanaw na to ang paggagamit sa mga apostoles sa maong termino nga baptismos, sumala sa Acts of the Apostles 22 verse 16, ang ilang gitawag na to nga emphasis mao ang paglimpyo makigsuunan, mao ang pag-cleanse, to cleanse our soul, to cleanse our sinfulness. Mo na nga sa paggamit usab sa simbahan Katoliko mahitungod sa pulong baptism, ang emphasis po sa simbahan nadi sa paglimpyo or paglinis, not on the technicality of to immerse, but paglimpyo makigsuunan sa sala nga naa sa tao. Now, from the very beginning sa Old Testament, makita nato nga ang baptism gi-prefigure na siya daan. Sa 1 Peter chapter 1 verse 20, pinagi ni San Pedro, iyang gi-mention nga kadtong lunop, gi-cleanse sa Ginoo ang kalibutan pinagi sa tubig ug katuusab makigsuunan sa laing bahin nag-prefigure usab sa baptism nga mulimpyo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga makadawat niini. Sa ato paggikan pa din sa Old Testament, gi-prepare na sa Ginoo ang kalibutan pinaagi sa lunok apan kadto makigsuon usa lamang ka symbolism apan gi-prepare kita sa Ginoo na usa nining mga adlaw limpyuhan ang atong mga sala pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa cross diha sa atong pagdawat sa bautismo. Sa Colossians chapter 2 verse 11 makigsuonan sa covenant no ni Abraham ug sa Dios dunay gitawag nga circumcision. Og ang circumcision mahitabo kini 8 years old ang bata. Now kining circumcision according to St. Paul nagprefigure usab kini makigsuonan sa baptism. It's not on the circumcision of the flesh but it is in the circumcision of the soul nga kita makabaton og covenant uban sa atong Ginoong Hesukristo. In 1 Corinthians chapter 2 10 verse 2 makigsunan nga sa diha ni tabuk sila sa dagat nga pula no, tabuk sila sa dagat nga pula. Hundreds or thousands of Israelites, apil mga tigulang, mga bata o mga hingkod. Sa ilang pagtabok dahil sa dagat nga pula kaniadto makigsuonan. Sa paglantaw ni St. Paul, no, guided by the Holy Spirit, usa ka to ka form of baptism nga nadawat sa mga Israelita. Gihulagway na nga one day God is going to cleanse us from all our sins pinaagi sa gitawag na to nga tubig. Sa Ezekiel 36 verse 25, very important, very significant nga statement ni Prophet Ezekiel makigsuonan. Pwede niyo tanawon sa inyong mga Biblia. Matod pa niya, I will pour upon you clean water and you shall be cleansed from all of your filthiness. Ako kamong bubuan sa limpyo nga tubig o pinaagi niini, malimpyo kamo gikan sa tanan ninyo nga kahugawan. Kini magigsunan walay lain nga fulfillment nga tubig nga maghatag kanto paglimpyo kundili diha kini
sa baptism. Sa uban pa nga mga writings, ang mga Hudyo doon na ilang gi-practice nga mikvah. Kining mikvah makigsunan mo ni ang ilang purification rite sa usa ka tawo nga nahimong mahugaw. Ila kining iagi sa tubig ug unya human niya na ang maong tawo malimpyo na. Uban ang gitawag nato nga repentance. Mo na nga bisan sa practices sa mga Hudyo, dili layo sa ila ang idea sa baptism tungod kay sa ilang mikvah doon na sila purification rite nga gigamitan og tubig. Now, dirita sa panudlo sa simbahan katoliko, unsa may statement sa atong simbahan katoliko mahitungod sa baptism. Ang Catechism of the Catholic Church 1215 nagpahayag kanato nini makigsuonan. Importante nga ato ni masayran labi na gyud sa mga Katoliko para maklaro nato unsa ang mind, unsa ang panudlo sa atong simbahan. Matud pa, this sacrament is also called the washing or regeneration and renewal by the Holy Spirit. For it signifies and actually brings about the birth of water and the Spirit without which no one can enter the kingdom of God. Sa ito pa, ang tubig makigsunan sa baptism, usa kini ka sakramento. When si sakramento, sakra o mento. Ang sakra meaning the sacredness, the presence of God, the grace of God. Ang minto is a sign makigsunan. Usa siya ka ritual, usa siya ka seremonyas nga dunay sign about the presence of God, about sa grasya sa Ginoo. Unya maghatod kining regeneration, sabot nga mabag-o ka sa ka brand new life. It's a newness of life ang madawat sa usa ka tawo. Inig-receive niya sige tawag nato makigsunan nga baptism. Nga ang imong old life, ang imong karaan nga pagkatao, imong biyaan o usa ka bag-ong tawo ang maporma human ka mabaptize. Unya nindot kay gitawag the renewal of the Holy Spirit. Sa pa katong nangandoy nga ma-renew sila sa Holy Spirit, kaya ang Holy Spirit niabot makigsunan sa tao by breathing, no? Huipan si Adan sa Espiritu Santo nang gitawag ruah, the breath, Holy Spirit. Na kinabuhi, nabuhi sa Adan, nahimo siyang usa ka tinuod nga tao, dili lang abog, sa diyang gihuipan siya, pinagi sa Espiritu Santo, the breath, gitawag sa Hebrew og ruah. But this time, the Holy Spirit will provide a renewal, usa ka pagbag-o makigsunan. It's not only a natural life, but a supernatural life nga ihuyop sa Espiritu Santo kanato. Muna ang renewal of the Holy Spirit, diha kini mahitabo sa atong sakramento sa baptism. So dunay gitawag to nga significance, no, sa pag-receive ginato sa tubig makigsunan. Unya nining tungora John chapter 3 verse 5, makasulod kita sa kingdom of God, no? John 3 verse 5. No one can enter the kingdom of God unless he is born of water and spirit. So ang baptism mo makapahimo ka to nga lakip or part sa gitawag na to nga kingdom of God. Munang usa ka tawo nga wala pa nabaptize, he is outside the kingdom of God, outside the community of God. Sa diyang nabaptize siya, nakasulod siya sa community, nakasulod siya sa gingharian sa atong Ginoo makigsuonan, nakaapil siya sa atong ginghariang simbahan sa atong Ginoo. He becomes part of the body, which is the church. Una na kanindot ang gitawag nga baptism. So this royal community, this heavenly community, ang usa ka tawo makaapil niya na sa dihang makadawat siya sa bautismo. Kini ang gitudlo sa atong simbahan Katoliko, pinaagi sa Biblia o ingon man sa tradition. Now, usa sa mga nindot mong na question, sa dihang namatay si Kristo sa cross is, we know, grabe ang iyang pagsakripisyo, grabe ang iyang pagpakamatay sa cross for our salvation. Ang pangutana, how can we know, how can we say, saan ito pag-ingon nga okay, nadawat na nako ang kaluwasan, human namatay si Kristo sa cross. Mag-assume na ba lang ko nga okay, namatay naman si Kristo sa cross, busa ako, luwas sa sab ko, no? Nga lang, ako nang dawaton si Kristo nga manuluwas. Pero ang gitudlo sa Biblia, dili ngunana, no? Dili ka mag-assume, dili lugar ng matud pas uban nga assuming kayo nga nadawat na nimo si Kristo or na-receive na nimo ang kaluwasan. But doon na right, doon na ritual makigsuonan. Romans chapter 6 verse 3 and 4. Unsay ingon ni San Pablo, bantayi pag-ayo ay igsuon. Ingon ni San Pablo, don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into His death?
Sa to pa sa ato ding baptism, we are baptized into the death of Christ. Nisulud ta makigsuunan sa kamatayon ni Kristo, niambita sa kamatayon ni Kristo, nikuyog ta sa kamatayon ni Kristo diha sa atong baptism. Sa to pa ang kaluwasan nga gi-provide ni Kristo sa dihang namatay siya sa cross makigsuunan, atong na-receive kay nisulod man ta, nitunlob ta sa kamatayon ni Kristo. We are therefore buried with Him through baptism into death, in order that, just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Sa baptism di ay, gibaptize ta ngadto sa iyang kamatayon, gi-immerse ta, ni-apil tag lubong sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Para nga sa diyang gi-raise si Kristo gikan sa mga patay, we are also raised with Him. Sa to pa ang tanan nga mga gibunyagan makigsunan, supposedly and really, dapat di ay magkinabuhi ka as a resurrected person. Si Kristo namatay na banhaw. Ikaw nga gibunyagan ka o gilubong ka uban ni Kristo, namatay ka uban ni Kristo. O mabuhi ka o sa kabagong kinabuhi, a form of resurrection. Sa to pa ang tanan nga mga Christians makigsuunan, nga nabunyagan sa usa ka valid baptism, ang iyang kinabuhi supposedly kinabuhi na sa usa ka tawo nga nabanhaw uban sa atong Ginoo. Unsa man ning nabanhaw ang kinabuhi? Ang nabanhaw ang kinabuhi is dunay total offering to the Father. Ang word nga sakramento gigamit na sa una sa mga sundalo sa emperador. Unya sa dihang i-receive nila ang imperial sacrament, ang ilang life is totally offered to the emperor. Imagine, ang tag-iya sa ilang kinabuhi ang emperor na. Now, this kind of idea, mga kaigsuonan, gidawat usab sa Kristohanon nga panglantaw. Nga human kita nabunyagan sa dihang nadawat natong sakramento, ang atong tibuok nga kinabuhi, ato kining i-offer, atong ihalad sa Ginoo. Si Father Chad Reperger, usa siya ka-exorcist, ningon siya, kinahanglan ang tanan imong ihalad sa Ginoo. Imong pamilya, imong asawa, imong mga anak, ang imong panginabuhian, ang imong balay nga gipuy-an, ang imong sakyanan, ang imong mga sapatos, mga sanina, tanan, everything that is in you, imong i-offer sa atong Ginoo. And even St. Jerome ningon, ang imong sala mismo, i-offer ngadto sa Ginoo. Kaya kung dili nimo sa ma-offer sa Ginoo, nagpasabot nga doon na pa kay personal attachment aning nga butang. Kung doon na kay personal attachment aning nga butang, diha mohawid ang demonyo makigsuunan. Diha kagapuson sa demonyo anang attachment. O niya guyuron ka sa demonyo. Sa bisan asa niya gusto ka dadon makigsuunan kung doon na kay attachment. Munang we should lost all our attachment. Offer everything to God. And this is the meaning of our baptism. I-offer na to ang tanan ngadto sa Ginoo makigsuunan. Kung imong gihigugma ang imong pamilya, imong asawa, imong mga anak, imong giatiman, imong panimalay, panginabuhi ana uban pa, do it in the name of God and for the sake of God, and not for the sake of you o unsa imong mga panglantaw, imong attachment, but for the sake of God. Akong atimanon akong pamilya, akong atimanon akong mga anak, akong atimanon akong panginabuhian, akong atimanon ang tanan nga niya sa ako, tanan nga mga butang. Yanang tungura, you release yourself from the attachment, and everything is for the glory of God. Ang demonyo dili makasulod sa imo. Munang ang baptism is a form of exorcism. Muna itong bantayan makisunan. Ang karaan nga ritual sa baptism is a form of exorcism, meaning to say, you are bind to God and then you are loose from the demonic ties. Napuwas ang mga kadina nga nagapos kanimo gikan sa demonyo o gigapos ka sa usa ka tagko sa gugma diha sa atong Ginoo. That is the meaning of religion. Binding and losing makaisunan, gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Kung ani ang essence sa baptism, dili ka na di ayong human sa bunyag, asa nam ta maingon it all you can ta, ingon ana dayon, unya mag-expect ng tag-gift sa tong ninong, okay na, walay problema. But remember the very deep idea, you are now offered to God. Ang tag-iya sa imong kinabuhi, dili na ikaw. Ang tag-iya sa imong kinabuhi, mauna ang Ginoo. Kini importante ni nga butang makigsunan, nga maklaro na to diha sa tong idea sa baptism. Now, unsa pa yung mga further effects sa baptism? Gawas atong na-mention, unsa may mga
formal nga effect sa baptism. Ang usa sa klaro nga effect sa baptism is salvation from the state of being dumb, from the state as a son of sin, a child of sin, nabalhin ka magigsuunan sa usa ka kahimtang sa grasya. Nadawat nato ang gitawag sanctifying grace. Unsa man yung sanctifying grace? Mao na siya friendship nato uban sa Ginoo. Naghigala nato uban sa Ginoo. Kung sa Facebook pa nakasala si Adan, gi-unfriend niya ang Ginoo. Ug ang tanan niyang mga anak apil kita, unfriend na sa Ginoo. Here comes the new Adam, gi-friend ta og balik. Ang kita makaigsoon nga mudawat sa baptism, we become friends of God. We receive the sanctifying grace. Ang lawas patay kung walay kalag. Ug atong kalag patay usab kung walay sanctifying grace. Kung magkaon ka sa lamisa, dili ka gusto nga dunay patay diha sa kilid bulingkod tapad nimo. So in the community of God, dili pwede ang mga patay makigsuonan. We need the sanctifying grace in the community of God. So kining mga butang nga makigsuonan, epekto ni sa dihang ma-receive nato ang baptism. So kung dunay mangutana sa imo, are you saved? After baptism, you can say, yes, I am sacramentally saved. But eternally, wala pa. Kaya wala pa man ta saging harian sa langit. Pero ang Katoliko, dili ka kitag Katoliko nga moingon diha sa dalan nga I am saved, kaya baptized nako. Dili ka kaingon pare diha sa homily nga ako luwas nako. Ingon na makaigsunan. Because we're trying to be humble. Tanawa ang faith sa kasenturyon. Unsay giingon? I am not worthy that you enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Muna itong gihimong faith sa atong misa, faith from the centurion, nga ang iyang servant mahil pinagi sa pulong sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Nya nang tungura ang Katolik usab, we're humbling down. Dili ta mo ingon nga okay, bay ako bay, luwas na ako bay. Dili ingon na ng Katoliko. Maghulata nga ang Ginoo mismo ang mo declare. Ang Ginoo mismo mo ingon, you are saved. Kung estudyante, klaro niya pasar siya, way problema. Makaingon siya nga pasar kay ko. Pero lahi sig impact kung ayang teacher, yang maestra mo ingon nga pasar ka. Sigurado gito, klaro gito. Muna nga ang Katoliko, ang Ginoo mo musulti. Let the Lord speak the word. Kung luwas ba ta or dili ba. We are humbling down ourselves. It is the journey of humility. Paingon sa atong Ginoo mga kaigsonan. In connection mga kaigsonan sa salvific value sa baptism, the person will become a heavenly person on earth. Meaning to say, bisag na siya sa kalibutan, doesn't mean hindi na siya miskwela or hindi na siya mo trabaho. Padayon gyapon kini makigsunan. But kining tanan mahimo nang subordinate, mahimo kining alayon sa tinguha niya sa pakihiusa sa atong Ginoo. Iyon si Thomas Aquinas, ang baptism hatod kanato og supernatural perfection. Nining moderno nga panahon, ang mga cellphones perfect man yun. Di man ka mogamit og cellphone nga dili perfect. Ang mga video camera, laptop, dapat perfect. But ang question, are you perfecting yourself? Is your soul becoming perfect also? Ang baptism kaigsuonan, upon receiving the sanctifying grace, muhatod kini og perfection of the soul. O kini makaigsuonan, ang sanctifying grace mo ni makapahatod kanato sa gingharian sa langit. Then, the person also will become a temple of the Holy Spirit. Imagine, ang Ginoo ang mupuyo diha sa imo. Sa imong kahiladman, sa imong kalag, apil sa imong lawas. You are a temple of the Holy Spirit. Niyon St. Augustine, it is either ang usa ka tawo, temple of Lucifer or temple of the Holy Spirit. Now, kini dako ni nga chance gi-offer sa Ginoo kanato. Gipakamatyan niya, giantusan niya sa iyang cross para kita mahimo nga temple of the Holy Spirit. Kang Ginoo, iyang desire, iyang will, iyang interest, nga mupuyo siya sa imong kalag, mupuyo siya sa imong lawas, gusto siya nga makahiusa kanimo. And so in baptism, together with the sacrament of confirmation, ma-receive nato ang mga gasa sa Espiritu Santo. Labi na ang mga ordinary gifts of the Holy Spirit, and beyond, daghan pa nga mga gasa, according to the will of God,
unsa ang mga gasa ang iyang ihatag sa imo para imong magamit sa paghimo, pagpadayon sa imong tahas diri sa kalibutan tungod kay dunay si plano sa imo diri sa kalibutan. You are not created useless. Wala ka nitunga sa kalibutan nga sa lagmaan na lang, oy nitunga naman ka, sige padayon lang diha. God has a plan for you. O kining nga mga gasa makigsunan, gihatag ni sa Ginoo sa imo para masangkap ka sa imong pag-struggle, pag-journey diri sa kalibutan, gitagaan ka og mga gasa sa Espiritu Santo. Asa ni mahitabo? Diha sa sacrament of baptism. Now, ang Holy Spirit will work in the person. It's like a power moving. It's like the inspiration of the Holy Spirit sa mga author sa Biblia. You are also moved by the Holy Spirit every now and then. Muna niingon si Ginoong Jesucristo, ang akong mga karniro makadungog sa akong tingog. Ang tingog sa Ginoo nas kahiladman sa imong kalag makigsunan. Lisod kini nato madunggan kung dili kita preparado, dili nato ni madunggan if we are not purified with the blessings of God diha sa mga sakramento. We are the lambs of God. We are also the sheep of God. Kita ang panun sa atong Ginoo. Kita ang karnero sa atong Ginoo. Siya ang gitawag nato nga the good shepherd makigsunan. Ug ang Holy Spirit, iyang mga promptings na sulod ka nato ug ato kining paminawon ug kini usa ka dako kay nga opportunity diha sa usa ka tawo. Then according to Father Jordan Oman sa iyang libro Spiritual Theology, you will become an expression of God. Mahimo kang expression sa Ginoo. You become another Christ, usa ka alter Christos morally, nga mga tawo nga makakita kanimo, makita po nila ang atong Ginoong Hesukristo. Imagine ana, nagbaklay ka sa dalan, ay mong simple nga mga pahiyom, pagtagad ngadto sa uban nga mga tawo is an expression of God. Paghatag nimo sa uban, you will become an expression of God. So you do not give for the sake of yourself. You give because you are an expression of God. Diya sa imong mga pulong, sa mga buhat, you become an expression of God. Makita nila ang Ginoo nga naa diha kanimo makaigsunan. Kana ang mahitabo or epekto sa gitawag nato nga pag-receive sa baptism. Pero kini dili ni siya magical. After baptism, magically na transform ka. No. Dunay gradual nga pag-struggle, gradual nga transformation tungod kay we are in a life full of struggle sa atong kalag, sa atong attachment diri sa kalibutan, and we need to be purified from this world. Uban sa tanan mga butang nga gi-offer diri sa kalibutan. Mo na nga gradual o ginahinay kini uban sa panabang sa grasya sa Ginoo. We also become the adopted children of God. Ang pulong adoption diri sa kalibutan, labi sa atong panahon mura og na negative kayo nga connotation nga kung gi-adopt ka mura og di kaliwat sa imong magpapa, so mura wa kinada. But sa Biblia, ang adopted child equals sa privilege sa usa ka original nga anak. Imagine if you are the brother of Christ, you are adopted of the Father. You have an equal opportunity of Jesus Christ makigsunan at tubangan sa amahan. Pero makasala ta, atong gi-deny, atong gi-despise ang atong spirit of adoption na atong na-receive diha sa Holy Spirit. Manana sa Romans chapter 8, 14 to 17, we are adopted children of God makigsunan. And then, we also partake the nature of God. Atong giambitan ang kinaya sa Ginoo. We are divinized by God according to God. We become partakers of divine nature. Dili na tatawhan. If you have a human life, na kay tawhan na kinabuhi, ang Ginoo gitagaan ka divine life. Gitagaan ka Diyos nun nga kinabuhi. You partake the nature of God. Wala na laing highest pa makigsuunan nga ma-receive na to sa Ginoo. But to be one with Him and to be like Him diha sa gitawag na to nga sanctifying grace. Asa man na to na ma-receive? Ma-receive na to makaigsunan diha sa gitawag na to nga baptism. Yung nga importante ang baptism. O yun, nga nakadako ang challenge sa usa ka Katoliko makigsuunan nga magadawat sa gitawag na to nga sakramento sa baptism. Usahay, makita na to nga daghan kayo, labi na sa mga Katoliko nga after baptism, they go back to a normal life, live as the same as before, murag wala lang, no? Simba, natural. But dili day ngunana. There's something deeper. Napay mas lawom nga kahulugan sa baptism nga imong nadawat because you are a son of God. You are a child of God magigsuunan. Nga imong puy-an ang tanan nga privilege isip usa ka anak sa Ginoo.
you partake the divine nature of God. Muna nga ang baptism, example kung dako na ka i-baptize, like me, dako na naka-receive sa baptism, matangtang ang imong sala, matangtang ang imong punishment o appeal. Sa sacrament of confession, para ni siya sa nirelapse after baptism, nakasala mag-utro. Shaming God again. Muna nga sa confession, pag kumpisal sa sala sa katawo nga sa pari, napasaylo siya. Apan possibly, and usually doon na pa siya madawat ng mga temporal punishment. But sa baptism, see for example, dako na ka na-baptize, like sa mga converts nga itong post sa Facebook, pasalamat sa Ginoo. Ang nahitabo makigsunan, after baptism, the person is cleansed from all his sins, actual sin, and original sin. And yung tanan po nga punishment, tungod sa iyang mga nahimo, will be cleansed. Like, after baptism, kung mamatay ang sa katao, dito siya sa gingharian sa langit, dili siya muagi og purgatory. Ingon na kanindot makigsunan ang baptism. A real entrance in heaven, a real assurance to be in heaven makigsunan ang gitawag na to nga baptism. So kini pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko. Pagtulunan kini makigsunan. So you are totally cleansed, no? Total nga kalimpyo nga ma-receive sa katao. Then negatively, it is the remission of sin, mapasaylo ang sala sa katao. Then positive effect, mao ang gitawag og sanctification and renewal of the inner man, no? Ang imong pagkaikaw nga naguba tungod sa sala ni Adan ug ni Eva, nga naguba tungod sa mga actual sins, uban pa mga curses nga na-receive gikan sa atong mga forefathers, will be renewed. Mahimo ka usa ka bag-o nga tawo, the real person that is in you, mao'y mahitabo makigsunan yung dawat na to sa baptism. So, sa baptism, mawala ang gitawag to original sin, personal sin, mortal sin o mga venial sins, mawala makigsunan. Ma-infuse ang gitawag to sanctifying grace o ma-infuse usab ang gitawag to theological virtues, faith, hope, and love. Madawat kini sa usa ka tawo. Ihatag kini sa Ginoo kay gitawag to infusement siya, no? And then, ang ginupod mo hatag kanimo mga actual graces. Usa man actual graces? Para makahimo kag maayo, matarong, binuutan ng mga buhat. Ang Ginoo tagaan na po kanyang grasya. Gitawag ka na actual grace makigsuonan. Ang tuyo para nga ang plano sa Ginoo, ang imong inner transformation, mahitabo diha kanimo. So, from human life, you will receive a divine life. Ngayon na kanindot ang baptism. Then, ang gitulo sa itong simbahan, even if it be unworthy received, wala na maayo pagka-receive, valid baptism imprints on the soul of the recipient as an indelible mark. Muning ito the character of baptism. Meant to say, once gibunyagan ka, once a Catholic will always be a Catholic. Ahara mawala yung pagkatoliko mo, jamsyat na kadto sa impyerno, makigsuonan. It is a mark. Sa unang panahon, doon ay pagsilyo. Example ng mga baka, silyuhan sa taiya sa iyangalan. But this time, ang baptism, gisilyuhan ta sa Holy Spirit makigsuonan. Gisilyuhan ta sa Ginoo nga siya ang tag-iya sa ato. Muna nga ang Katoliko nga mobiya sa pagkatoliko o niya mobalik siya sa pagkatoliko makigsuonan. Dili na siya bunyagan og otro. Dili siya bunyagan og otro. Dili siya bautismohan og otro. Unsa may rason niya na? Tungod kay ang character of baptism kaisa ra siya. Ephesians chapter 4 verse 5, there's only one Lord, one faith, but one baptism. One valid baptism. Kaya kung na baptism nga dili valid, dili siya makonsider nga baptism. One valid baptism, dili na ka bunyagan og otro kung valid ang imong baptism. Kaisa ra siya, mahitabo makigsuonan. Kung mobalik ka sa Katoliko, then doon ay pag-welcome sa imo. Dawaton ka simbahan, labi na nga mangumpisal ka sa pare. And then, ang baptism kigsunan, ang gamiton ini mao gid ang gitawag na to og tubig. Dili pwede ang suka or soft drinks or beer baka no, or rum or liquor. Dili pwede i-baptize. Ang i-baptize tubig, no, baptismos fluminis. Use of the water. Gimension usab ni sa the Dutch sa practice sa mga early Christians nga mangita sila living water. Sa man living water, kanang flowing water. Da kung wala flowing water, makita sila fresh water
nga i-baptize diha sa usa ka tao. Kana ang requirement. Pwede sa dagat, pwede ba na? Pwede siya. Suba, pwede pod makigsunan as long nga kini usa ka tubig binase diha sa Biblia. Then kining baptism makigsunan no, ang gitawag po nato nga matter is ang tubig. Then ang mode of baptism, unsa man ang mode of baptism? Sa Katoliko, pwede siya sprinkling, okay? Sprinkling, pwede makigsunan, pwede. Pwede po siya pouring, ibubo, no? Muna sa Ezekiel, ang uban translation, I will sprinkle you with clean water. Then sa uban po is I will pour you. Titus chapter 3 verse 5 to 6, I will pour you ang pagbubo. Then pwede po immersion. Gidawat po sa simbahan Katoliko ang mode of immersion. Nga i-immerse ang usa ka candidate para nga maka-receive siya sa sacrament of baptism. Then ang form of baptism makigsunan, kini importante po ni ang gitawag form of baptism. I baptize you, example, imong name is Pedro. Pedro, I'll baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Now, ang gitawag na to mga ordinary minister of baptism, magid ang pari. Of course, apila na ang deacon, ang bishop. But kung doon ay emergency, no, doon ay emergency, ikaw karon nga nagtan-aw nining atong programa. In terms of emergency, pwede nimo bunyagan ang usa ka bata. Magkuha ka og fresh nga tubig, sample masakiton, no, dying ang usa ka tawo nga dili Katoliko, na gusto siya mabunyagan, dying ang usa ka batang gamay, nay nangutan nga nurse ani pwede ba niya buhaton? Yes, pwede kayo. Kadaghan ko ng mga bata sa hospital nga dying, imo siyang kuha kag small amount of water. Then imong kuanan sa ngalan sa pangalan sa mama. Again, example ang ngalan is Pedro. Pedro, I will baptize you in the name of the Father. Imong sprinkle ang tubig sa iyang ulo. The Son is sprinkle and the Holy Spirit is sprinkle. Then ang mahitabo makigsunan, what if mabuhi ang bata? Kung mabuhi ang bata, dadun siya sa pare. Then sultihan ang pare nga gihatagan ni og emergency baptism. Ang uban ng mga pare ila nang i-validate ang gihatag nga baptism, then ang bata dili na bunyagan ng otro. Pero sahay, doon na po'y kahigayunan nga hatagan sa conditional baptism. Bunyagan ang bata, but ang condition mo nga if valid tong gihimo nga emergency baptism, invalid tong kasangtangan nga gihimo nga baptism. Pero kung invalid ang gitawag na to nga emergency baptism, then valid ang gitawag na to nga kasamtangan nga baptism makigsunan nga gi-perform sa simbahan. Kini nga kahimtang para ni sa mga emergency baptism. Ang importante mao nga kadun panahon sa mga emerhensya, ayaw hikawi ang imong kaugalingon sa pag-practice niini. Kay kini gitudlo sa tong simbahan. Even a heretic pwede siya maka-baptism tungod kay walay gipihig in terms of kaluwasan. Walay gipihig, dili gusto nga i-limit sa atong Ginoo makigsuonan ang gitawag na to nga kaluwasan. Now, usa sa mga another intriguing question nga ang Biblia na magiging diha no nga baptism in the name of the Lord, whereas sa Katoliko Matthew 28:19-20, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kini makita nato sa argument sa mga early Christians, mga church thinkers nato nga the term baptism in the name of Christ is a description of Matthew 28:19-20, which says, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. But, no, na contingency nga gimension labi na ang mga naghatag komentary sa Biblia. What if ang gigamit gid nila sa early Christians is I baptize you in the name of Christ or I baptize you in the name of the Lord? Ang sa uban lugar, ang sa simbahan, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang tubag sa itong simbahan mao, nga bisan og kana nga formula ang gigamit sa uban, granting nga kana nga formula. But remember, the church that baptized that formula and the church that baptized this Trinitarian formula is one church only. But the most prevailing argument na katong gi-mention sa Biblia nga baptism in the name of the Lord signifies
to the teaching of Jesus Christ in Matthew 28:19-20 nga nagtudlo, "I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." So kini makaigsuonan ang gitawag nato nga formula nga gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Importante kayo ang authority sa magbaptize, actually, no? Importante kayo. Kung emergency baptism, walay problema regardless kung wala kay authority. Bisan if you're a Protestant baptizing in the Catholic form, dako pa na og chance kay nga ma-valid makigsunan. Labi na gid kung pagtanaw sa pare, okay, valid ka ang gihimo nga emergency baptism. But kung ordinary baptism, dili emergency, importante kayo ang authority sa nagbaptize sa imo. Sa Katoliko, klaro kay nato ang authority. Gikan sa gitawag nato makigsuonan nga mga pari karon, o unya ang mga nag-ordain kanilang mga bishops o bishops on bishops, doon ay gitawag og apostolic succession kang ilang mga predecessors mobalik sila panahon sa mga apostles. Like St. Peter, ang iya pong mga followers, iya mga sumusunod, iya mga successors, karon si Pope Francis. Klaro sa ato ang apostolic succession, and so therefore klaro makigsuonan ang authority sa mga pari nga nagbaptize kanimo kung diri ka mapabunyag sa simbahan nga Katoliko. Now, makigsuonan lain nga concern about baptism, kining gitawag infant baptism. Kung ato mga ma-observe, most of the non-Catholics nga atong makita karon ay ilang baptism adult. Batang Katoliko dunay infant baptism. And then one of the arguments nga gi-raise mahitungod nini is ang Acts chapter 2 verses 38 to 39 nga paghinulsol kamo, no, og pagpabautismo. Now sa 38 mo na siyang statement, paghinulsol kamo og pagpabautismo. Nag-refer siya sa gitawag nato ang kadtong nakasala og unya maghinulsol. Now, ang next nga line sa 39 is dili lamang kamo apil ang inyong mga anak. Kining word nga anak ang gigamit ani sa Greek makigsuonan sa original nga manuscript is ang word nga teknois. And teknois means infant. Sa ato ba kung tanaw na to ang mind ni St. Peter ani nga sistema nga maghinulsol kadto mga adults nga nakasala, then they will receive baptism. But ang next nga gimension niya is about sa mga infants ug wala na sa naingon nga ipahinulsol sila. Sa ato pa, apil ang mga infants sa baptism, apan dili kinahanglan nga maghinulsol ang mga infants sa katarungan makigsuonan nga wala pa sila actual nga sala. Kaya kung ato ging i-demand, ato ging i-insist nga ang paghinulsol is part sa requirement sa baptism, it appears nga kinahanglan di ang tao makasala una aya sa i-baptize. Pero dili kini ang usa ka maayo nga ground for baptism nga dapat pakasala sa para i-baptize ka. It is very negative. Another verse nga atong makita ani nga mo-support sa Matthew 28:19 and 20. Unsay ingon sa to Ginoo? Baptize them and teach them. Unsay iuna? Baptism aya ang teaching. O kini nga argument gigamit ni bisan sa panahon lang St. Augustine nga ang baptism mohatag illumination sa kalag sa usa ka tawo o pag mahayagan ang iyang kalag, pagtudluan nimo siya, dali na din siya nga makasabot. The grace of baptism will move the person, will enlighten the person para nga makasabot siya sa mga teachings makigsuonan. Gani usas ato maigsuon nga non-Catholic didto sa Cotabato. Sa din nabasahan ni ang verse na kinsa unaan man din nga una ang baptism ay ang teaching. Ang malipayon ta, no? Kaya nagpabili na siya nga Katoliko karon nga dibuto kayo sa atong simbahan. Sa Mark 16 verse 16, ningon diha nga whoever believes and is baptized will be saved. Kinahanglan daw ang faith aron ka nga mabunyagan. Now, ang faith makigsunan, doon ay gitawag dato nga faith nga magmanifest diha sa mga dagko. Kaya simpre, kung dako na ka, you can say, I believe in God, no? Ma-profess na mo yung faith. Pero, ang faith makigsunan sa mga bata, makita na to nga nag-exist. Sa may unang nga ground, ani. Diha sa Matthew 21:16, unsay ingon sa itong Ginoong Kristo.
nga gikan sa mga masuso nga mga bata. Ang usa ka perfect praise, usa ka hingpit nga pagdaig gihalad ngadto sa Ginoo. Now, ang pagdaig usa kini ka consequence sa pagtuo. Kung ang mga bata doon na sila pagtuo sa Dios, mga masuso, makadaig sa atong Ginoo. Therefore, qualified sila sa baptism. Another best example ng bata dunay faith. Sa dihang ni duaw si Maria nga nagmabdos sa atong Ginoo, ni duaw siya kag Elizabeth nga nagmabdos usab kang Juan. Unsay nahitabo? Ni sikad ang bata sulod sa tiyan ni Elizabeth. Leap. It was a leap of joy, makigsunan. Mura ba og kumbaga siya nihimo ni glorify siya. Nagpadayag sa iyang pagtuo sa atong Ginoo nga tuwa usab sa taguangkan ni Santa Maria. Ang bata di ay doon na gid sila pagtuo, therefore qualified sila makigsunan sa baptism. And again, pagtabok sa mga Israelita, pagtabok sa mga Israelita dito sa gitawag to nga dagat nga pula, apil ang mga bata ni tabok niadto. And then, according to St. Paul, usa to ka baptism nga na kanila. Now, ang mga bata makigsunan, siyempre, dili pa nila malitok ang ilang pagtuo. We don't know them by observation. Di ka pwede nga bata masuso nga nagtuo ba ka? Siyempre, dili na motubag. But we know them by God's revelation diha sa Biblia nga mga bata dihay dunay pagtuo. Sa case di sa Bible, kung tanan nato pangigsunan sa Lydia, Estefanas o ang Guardia, kini nga mga cases makigsunan, ang amahan ang naminaw sa mga pagsangyaw. But the father is representing the entire family o iyang household, iyang tibok manimalay, which includes infants. Apil usab nakadawat sa baptism. Muna nga diya sa pagbaptize sa atong simbahan, ang mga dagko mo ay mutubag sa pari, no? Ang mga dagko ay mutubag sa pari. Nagatubag ko sa Dios amahan magagam sa tanan, no? Magatubag kamo, ana. Mutubag din ang mga dagko, mga ninong inang ginikanan o padre nagatuo. The adults are representing the faith of the infants in persona ferorum. Ilang girepresent ang pagtuo sa mga bata makigsunan. Sila ni barug sa pagtuo sa mga bata. Muna nga sila ang mutubag makigsunan. Kini makita nato sa case diya sa Biblia nga ang amahan ni barug sa pagtuo siyang tibok panimalay including sa mga bata aron sila makadawat sa gitawag nato nga baptism. Muna nga ang baptism makigsunan nagpadayon nga gi-practice sa simbahan Katoliko ug ang atong Ginoong si Kristo niingon ayaw hikawi ang mga bata ipaduol sila kanako kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Do not prevent the children. Do not deprive the children the grace of baptism. Kana ang usas nato sa bantayan pag-ayo. Now, doon ay mga cases ngayon ani. Usa ka tawo bunyagan ang ta siya. Paingon na siya sa simbahan. But while nagbaklay sa makigsuunan, namatay siya. Unsa may mahitabo sa maong tao. May impyerno ba siya? Ang tubag sa atong simbahan gitawag ni baptism of desire. Doon na siya tinguha sa baptism. Dili siya makigsuunan may impyerno. Katong desire niya, tinguha niya nga mabunyagan siya. Motoy makapaluwas nganha kaniya. Kana ang importante na to nga timanan pag-ayo. The conscience of the person, the desire of the person. Another case, pananitan na usa ka tawo, wala pa siya nabunyagan. Pero na siya'y pagtuo sa itong Ginoo. Nag-acknowledge na siya sa itong Ginoong si Kristo. Meant to say, ang iyang kalagridi na i-baptize pero wala pa schedule sa baptism. Ang iya lang una, catechism lang sa mga pagturo ng simbahan. Wala pa sa scheduling ibunyagan. Now, doon ay mga unbelievers, say for example, sa experience sa mga martyrs, nga patyo nila ang mga tao nga nagtuo kang Kristo. Na kung kini siya nga tao makigsuunan, will die in the name of Christ, bisan siya wala pa nabunyagan. Gitawag ni baptism of blood. Ang dugo makigsuunan, ngayang giula, tungkol sa pagtuo sa Ginoo, bisan wala pa siya nabunyagi, makonsider kini nga bunyag alag kaniya, dili siya maimpyerno. Makasulod siya sa gingharian sa langit. Now, what about sa gini sa mga common kay nga questions?
What about ato mga tao nga wala gyud nabunyagan, dili katoliko makigsuonan, wala nakaila ni Kristo? Both by pasabot nga mga impyerno silang tanan. Say for example, Protestante, or isa ka Muslim, or isa ka Buddhist, or isa ka atheist, or isa ka tao nga nag-mountaineer, nga naa siya diha sa kabukiran nagpuyo. Wala siya kadungog sa ngalan ni Kristo, ha? Wala siya kadungog sa ngalan ni Kristo. Wala po siya masangyaw eh. Wala po nakasangyaw sa iyang magigsunan, kaya wala ni sangyaw sa iya sa ngalan ni Kristo. And then, nagbinuutan siya. Buutan siya. Iimpyerno ba siya? Ang tubag ni Pope Pius IX, makigsunan, nga dili siya maimpyerno. I-judge siya sa Ginoo by following the natural law. Unsa man natural law? Ang natural law, ang atong intellect, mo ilagi na siya kamatuoran. Bisan pag muadto ka sa eskwelahan or dili, ang intellect sa usa ka tawo makailagi nagkamatuoran makigsunan. Makabalo gina siya og tunga nga mangga og tibuok mangga. Kabalo gina siya unsay angayan buhaton isip usa ka mahan og unsay angayan buhaton isip usa ka inahan. Then ang ato pong will, ang atong kabubuton, makaila pod unsay maayo ug dili maayo. Muna nga bisan sa mga pagans ang ilang mga anak, ilagi ng padakon, ilagi ng atimanon makigsunan. Instinct kini diha sa usa ka tawo. By following the natural law, bisan tuod ang usa ka tawo wala makailan ni Kristo, ma-save siya. Muna hinungdan nga niyon si Pope Francis makigsunan nga even an atheist can be saved. Kaya what if ang iyang mama, papa, atheist? O niya, nagdako siya nga atheist. O siyang pagdako nga atheist makigsuonan, nagbinuutan siya. Iimpyerno ba sa Ginoo? Dili. By following the natural law, mahilangit siya. Now, what if imo siyang gisangyawan? Okay, no? May tabo ni. Imo siyang gisangyawan. Pag sangyaw nimo sa iya, wala siya na-convince. Wala siya na-agni. Wala siya na-attract sa simbahan katoliko. Nibalik siya sa iyang daan nga kinabuhi ug nagbinuutan siya. Maimpyerno ba siya? Dili siya maimpyerno. Tungod kay dili man kini deliberate. Mo ning ingon ni sa libro nga ni Leo XIII, no? Nga matud pa ni makigsunan, kung dili deliberate, then dunay chance nga ma-save ang usa ka tawo. Pero kung pagsangyaw nimo sa usa ka tawo, dili siya katoliko, gisangyawan siya, na-convince siya, o niya mubiya siya, mubalik siya sa iyang andan, ma-save ba siya? Delikado siya. Dahog chance nga dili, ngano man, gisalikwe ng kamatuoran. Mo ni nahitabo sa usa nato ka igsuon kaniadto. Nga sakop siya sa usa ka non-Catholic congregation. After 1 year, gi-receive niya ang gitawag dog catechetical faith and apologetic formation for 1 year. Then after 1 year niingon siya, Brad, what if mobalik ko sa akong denomination? So ato siyang giingnan nga kung wala ka na-convince sa among mga gisulti sa imo, wala ka na-convince sa Katoliko, then mobalik ka sa imong naandan nga denomination. Sa Davao mo to siya, no? Kanang sikat ng grupo sa Davao. Niya nagbinuutan ka, masave ka. Pero kung na-convince ka, nakita ni mong insakto ang mong pansulti sa imo, na diring ka matuoran simbahan Katoliko, naklaro ni mo, and you are attracted, nasabtan niyo pag-ayo, unya mo biya gyapon ka din delikado ka, you're accountable, kay klaro naman siya sa imo. Ni smile siya makigsunan, ni pahiyom siya, o unya, nagpabunyag siya sa simbahan Katoliko. And then actually, after baptism, wala na po may nagkita. And I believe nga for 1 year nga catechism, naklaro na sa iya unsa ang usa ka kinabuhi sa pagka-Katoliko. Ang Ginoo makigsunan niyang love is all embracing. Gusto niya nga ma-save ang tanan. So those people who are not Catholics but live the gospel, gitawag sila pseudo-Catholics, and they are part of the church in a spiritual way. They are connected with the church, makigsunan. Diya sa espirituhanon, sa diwa, sa ilang pagkinabuhi, kabahin sila. Diya kanunay sa atong simbahan Katoliko. And God loves them. Ang Ginoo nagpakamatay usab kanila, nahigugma usab kanila. Now makigsunan hinaot nga inyong nasabtan pag-ayo ang atong ipahayag. Mundo na may mga reactions,
Pwede mo magpadala sa number nga atong gihatag diha sa screen. Pwede po mo message sa Messenger sa atong page sa Catholic Frontline Media o yan man sab sa YouTube. Pwede po mo sa Catholic Frontline nga channel. Pwede ni ibutang inyo mga messages, mga comments, mga reactions kay ato ning hatagan og pagdagad no ato ning tigomon tanan. O kung gusto mo makatabang usab nining among krusada mahitungod sa new apologetics, pag-defend sa simbahan without offending the feeling of other denominations, pwede ninyong i-like, i-share usab kining atong video o yun man inyong i-subscribe kanya na pagiha dako kamo ikatabang ug apil usab sa mga pag-ampo. Sa ngalan sa akong mga kauban sa kampana ang tingin ko sa Kamingawan, labi na ni Sister Gina Ibrahim o Brother Roldan Gerong atong technician o sa akong mga kauban nga niya karon nagiguban ka nato Brother Christopher Ofredo ug Brother Dennis Casinyo o sa mga kauban nato sa Confraternity of the New Apologetics nga nader sa Pilipinas ug uban ini naasab sa laing mga nasod. Kini na lamang kaigsunan si Brother Clive Kalimutan maingon hinaot unta nga atong puy-an pag-ayo ang mga mithi nga atong nadawat, ang mga panalangin nga atong nadawat sa atong bautismo. Og inaot unta nga manalangin ka nato sa kanunay ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.